kining garbo. Naba mo'y garbo? Unsa man ang garbo? Pride. Kana bang ikaw ragi sakto mo ginay mean nga kana ganing description anang pride. Kana bang tao nga murag paminaw niya siya ragi sakto nya og naa gani sukwahi sa iyang gisulti pulos na sayop. Saman wa mo anang klasihas batasan? Usahay. Na ano? Kaning nagwali na. Kusugang tingog na. Otrosan mo. Kamong niingon nga naa, mga garbuhon mo. Mao na ang garbo. Unya, ang dako kayong dimalas baka or kangilad aning garbo mo nang gitawag na siyag the prince of all sins. Siyagi amahan sa tanang sala. Ang nakaapan ana kay kanang mga taong garbohon dili makakita og kamatuoran, di sila kakita sa truth. Ang kamatuoran wa di gid la makita kay kining atong kaugalingon matud pa sa mga spiritual guides mura man kuno ni siya og kananaang sibuyas ba kining atong self ba kanabtang Bombay sibuyas gud naamnay daghang mga pak no kanang iyang ana-ana og sigihan gina nimog susi sigihan gina nimog paksit mo ending gyud ka nga wa di ay wa gyud di ay empty kini atong self empty man eh andan ikay sakto maingon karon ako kanas father naa man ay chicks pero katong imong gibuhat kay galagot kanako imo kong gidaot ba siya asa mo na nagpuyo yang chicks to dito ato una ayaw lang di ba wa na wag na basta nahibaw ko ana ang imo na panaot ra gyud kanas father hingwarta na siya asa man iyang kwartang daghan ayaw na lang hibaw nako mao na ang mga garbuhon og imo siyang sundan ba mo ending nga wa di ay di mo to para gud nang garbuhon eskwela gid ha eskwela gyud kay unsa na lay imong kaugmaon og di ka mo eskwela nya moingon dahil itong usa bisag ako moingon ko naalagi dito'y nurse nga napriso sa Cebu City Jail gisintensyahan pagyud og life sentence naalagi dito'y engineer napriso lagi kay namaligyag Shabu naalagi dito'y lawyer nga napriso sad kay nakaso staffa nya tinuod pa ng imong giingon na kung mo graduate ka og kurso maayo kag kaugmaon si Jesus lagi wa lagi to ka graduate wa lagi to ka eskwela nahimo man laging manluluwas si San Pedro wa sa to ka eskwela nahimo man laging unang Santo Papa si San Jose namanday rato nahimo man laging amahan sa tibuok simbahan ang ato laging silingan nga pobre kaayo mao man lagi sangpiton basta mo clog up ang kanal mao may mo kabkab dito sa mga kanal mao may mohimog kanal nga magantos anang init kay tanan naalagi tay silingan nga profesional nga porti narong nindutag trabaho diha sa gobyerno sige malagig pangurakot niya raba ang iyang kwartang gikurakot mao pagigamit pagkural aning atong agianan nga di na gid hinuon ta kaagi nya mao nay nindot nga kaugmaon mao na usahay kaning atong mga isulti bitaw nya musangko pagyog kasuko wa gid nay kamatuoran muna sa unang pagbasa si Jeremias nga buutan kaayo nga propeta nangandoy pagtabang siyang isig katao ang mga pagarbuhon nga mga leaders sa katawhan nagplano nga patyon siya pero tanawa ang taong mapaubsanon sama ni Jeremias igo ra siyang niingon Ginoo
ikaw nalay mag-igo nila. Ila kong giplanuhan nga patyon, naghimo na silag mga laang para nako, pero ikaw ragi makapalingkawas nako. Kining mga mapaubsanon sad mga igsoon, kining mapaubsanon ba, digid na masuko. Oh, kaning mga pagarbuhon, pirming masuko. Kanabitang pari nga inigsod sa sakristi, gakusmod ng naong. Oh. Maoning nagwali. Kay dagli kay makakitag sayop ning mga pagarbuhon. Pero kining mga mapaubsanon, sama ni Jeremias, sama ni Jesus, dali kay makakitag nindot bisan diha sa bati kaayo nga sitwasyon. Oh. Sinangka si Jeremias, gidumtan sa tanang tao, gilotos, kakita pag isyag nindot, Ginoo, ikaw ang akong manluluwas, dili ko nimo pasagdan, imo kong tabangan. Muna pagtubag nato sa salmo, sa itong tubag, kuang man ni tingali, kang sulti man ng Jeremias, o Ginoo akong Dios, nagadangop ako kanimo. Nabi tayo sa kainahan, ingon ako, Father, tabangi ko ang akong bana nangabit, ang among anak nga upat ka buok gibiyaan. Ako di akos gawas nang inabuhi kog maayo para sa among pamilya, giusik-usikan lang dahil animal kong bana. Ana, unsa may akong buhaton ani Pader? Purti naman ning sakita. Ako din giingnan, congratulations na nakakaroy kahimta nga sitwasyon nga makapraktis gyud kag maayo sa sugo ni Kristo para nimo isip asawa og inahan. Unsa mang sugoa pa der? Nako kana bang maingon kang for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Mauna ni ron, matuma na gid na, congratulations. Awa na gid siya ni text na kog balik. Hibaw jud ko ato nga nagsigi tog yaw-yaw. Blisto di pariya, buang-buang kaning pariya, tiwasan manunta. Para sa mga mapaubsanon, kana mga bati nga sitwasyon, mauna nang panahona nga motubo ang imong mga virtues. Kay kaning ato gong mga maayong hiyas, mga virtues, di ani mo liho kung way giatubang nga sitwasyon. Sama ng pusil ba? Ang pusil di man na mo buto kung wa kay kaaway. O wa kay pusilonon. Mura kag buang magsigig pamusil, way lami ipusil basta wa kay gitarget. Pero butangig targetonon, apurting alegriha. Parehas boxer ba? Kanang boxer magsigilag sumbag sa pansimbag, murag buang mo na mangita gina siyang sparring mate kay nindot kay sukmagon ning naa kay boxer gud ka nga kisay mo sukmagon katuding pansimbag nga di man to musukmag og baos. Mao to imong practice-practicean pero mangita gyud kag kontra. Mo nas Manny Pacquiao karon bisag pila na edad niya? 40 na kapin. Mangita pagid siya kontra kay ngano man boxer man gud siya. Pangutana siya ngano man Senator Manny nga naa naman nimo tanan ang imong record sa boxing world di naman na matupngan. Nya sinisod sa record nimo sa mga Pilipinos nga nahimong successful, lisod naman sa kinang tukman ang imong naabot ron gikan ninda kag isuter niya karon senador na ka. Ingon din siya, ako mangunang gugma ang pagboxing. Mangita gyud kog kontra ang masag si Jinky akong kulatahon, mangita gyud kog kontra. Mao na og imo ganing gugma ang pagkakatoliko pangitag yawa. Haron ma-practice nimo ang imong pagkakatoliko, mahadlok na manuog yawa anon. Maobitang ni Anhis Kristo aron pagbuntog si yawa, nya sunod-sunod kang Kristo nya hadlok daig mga yawanon. Muna si Jeremias nakita niya na mao ni pinakanindot. Diri sad sa atong ebanghelyo si Jesus nakita pod niya nga maoning mga tawhana akong gianhi, maoning mga tawhana ang akong pasabton.
nga sayop day sila. Nagyaw-yaw sila dire. Pirmi yung masupo ni kanibitang mga tagas o garbo, pirmi yung masupo. Iyang giingnan ang mga sundao. Nganong wa man ninyo sila dadadin eh? Nganong wa man nimo dakpa tong Hesus? Ingon na mga sundao, stilan sir, karon pagin may nakadungog og tao nga grabe kayo mo explain og kanang pasabot sa Biblia. Ha? Kamo nailad mo niya? Mga wasad mo'y alamag. Di ba anak ta? Ang Mesiyas adto mataos Bethlehem sa lungsod ni David. Diin man mataos si Kristo. Ibaw mo. Oy, tubag. Otro sa demo. Si Kristo dito mataos sa Bethlehem, sa Bilen, sa yuta ni David. Kay naatol man tong nagpasinsos si Jose, kay kaliwat man siya ni David. So natawag gid siya Bethlehem. Secret lang, kay dito raman intaos pasungan, wa man gibandilyo nga di ana ang Mesiyas. Dito raman sa pasungan ang mga pobre raman nga mga magbalantay sa hayupan ang nakakita. Wa may mga leaders nga nakakita. Nya pag human sa niya itong katao, gipangita mang Herodes, ni bakwit mas Ehipto, di wa gi naka-record nga atong panahon na way naka-record nga sa Bethlehem siya na tao. Gikan sa Ehipto, pagbalik, Herodes naman sa kato naman sang anak ni Herodes ang nagdaan dito sa kaning sa Huda. Aning bakwit sila ngadto sa Galilea. Motong dito na siya gatubo sa Galilea. Pero wa sila kahibaw dito di ay matawag yun sa Bethlehem. Natuman gid ang kasulatan. Nya nasa sila gisulting lain katawanan kay ba? Doon na bagoy Pariseo. Kay kaning Pariseo mao man ni ang nagtuon og maayos balaod. Doon na bagoy Pariseo sa atong pundok nga mituo anang tawhana. Uy, kanides Nicodemos, usas ilang mga tinamod kaayo nga Pariseo, ni ngadto mo din siyang Hesus. Di ba siya man to'y niingon nga, Lord, unsa man gid ning imong pagkatao? Ingon dahil si Hesus, di ka kasabot ani kung di ka matao pag-usab. Siya, musod kustiyan sa kong inahan. Siya, Pariseo ka, kabugo sad nimo eh. Nya mo tong ni-explain din si Kristo, for God so loved the world that He gave us His only Son. Kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanan. Naminaw mo ni ang lecture ni Kristo ngadto ni kani si Nicodemo. Oy, niingon tos Nicodemos. Ingon siya, nganong gasige man taghukom niya nga naa magid unta tay desiderata, naa magid unta tay SOP nga dili ta mo hukom sa tao basta di pa nato mahibaw-an ang iyag yung kamatuoran, di pa nato siya mapasulti. Nganong gasige naman tarong hukom niya? Suko na sila. Unsa man ka? Tuos ka niya? Otro sa ka? Pariseo mga ka? Pagtuon og klaro, bugo mo kang pariseryuha ka. Kanang mao na ang mga taong garbuhon, di ka kitag kamatuoran, pirming suko, pirming sayop. Muna kamo mga paggarbuhon diha nga nanimba, apil na ning nagwali, hunongon tanan ning bisyuha. Ilisan tanan ni og pagpaubos. Ug ang taong mapaubsanon mangita gyud nindot or makakita gyud nindot diha sa tanang dapit. Pareha bitas bata na akong nakit-an nga gibunog sa inahan. Ang iyang duaan giguba sa inahan dito ilang tugkaran. Buang ka, di na ka musak ka diri. Gamay kayong bata, 2 years old. Iya pasakon, duwa man gyud dito. Muhilak man, gubon bitaw tong iyang trak-trak nga plastic. Hilak ang bata, sikad-sikad siyuta. Ingon ding mama, sakang mama nga to, mga pobre kayong mga anak. Saka ding mama balik, bahala ka diyan, matay ka diyan, buang ka. May ratag, matay ka diyan. Sige kisi-kisi ang bata dito, ligid-ligid siyuta. Pati man sakitan giguba iyang duaan. Wada ngatig 5 minutos, nahilom ang bata. Kung sa may gibuhat, gasigig ana siyang kamot sa bunbon. Nya ibutang siyang nya inikahog sa bunbon ri, iya sang sauron. Ana na sad siya, lingaw kay siya. Iya ibubo ang bunbon diri nya sahod na pod siya. Lingaw kayong bata. Nakakita sa siya duaan ang bunbon. Kamo, inyong bana, mga bit, muduwa mo sa kabit. Makigduwa mo sa kabit, makigpangaon mo sa kabit.
Og dili gani pagarbuhon ka. Dako kayo ang pista ni San Jose nga dili gani malabuan sa atong selebrasyon sa kaning Kwaresma or Lenten season. Tungod kay dako sa kay siya role sa kinabuhi nato dinhi sa history of salvation. Kung wapa siya mga asawa ni Maria, dili unta tingali, in quotation lang, di gyud unta matao si Jesus, kay si Maria siguro magyud to nga masayran nga nagmabdos unya way bana nya sa unang panahon. Ang balaod nila basta naay babay nga magmabdos unya way bana, batuon hangtod mamatay. So di gid unta to matao ang Mesiyas, patay gid unta to. Nya si Jose gipangasawa niya si Maria bisag nasayod siya nga di gyud to niya anak, kay wa man niya mahilabti si Maria sexually. Kining maong kahimtang mao ni ang buhat sa pagtuo. Muna sa atong unang pagbasa ay kaduhang pagbasa, gihisgutan dinhi si Abraham, ang atong amahan sa pagtuo. Nya tungod aning pagtuo ni Abraham, pagtuo ni Jose ug pagtuo ni David nga gihisgutan sa atong unang pagbasa, naluwas or niabot ang kaluwasan nganhis kalibutan. Matud pang San Pablo, di gid ta maluwas pinaagi sa atong mga buhat basta way pagtuo. Pagtuo gyud mo'y makaluwas nato. Muna kaning atong pagsigig simba, di gid ni makaluwas. Kining akong pagsigig misa, di gid ni makaluwas kung dili ni bunga sa pagtuo. Kamuron, unsa man ning inyong pagsimba? Pagtuo o dili? Mituo mo sa inyong gisimba karon? Kusga. Mituo. Maayo. Nya, liwat mong San Jose nga mosunod gyud bisag unsay isultis Ginoo. Mosunod gyud mo? Oh, wa gyud lagi mo mutuo. Kay ang pagtuo God, inigkabati nimo sa tingog sa imong gituhuan, mudritso gyud kag tuman sama ni San Jose. Why bisan usa ka pulong nga migawa sa iyang baba aron pagreklamo, bisan ang iyang kasing-kasing nagplano na, ang iyang hunahuna nagplano na nga biyaan niya sa Maria. Pag istorya gid sa anghel niya nga mao ni ang planos Ginoo nya, ayaw kahadlok pagpangasawa ni Maria, wa gyud single complete. Pagkahibaw niya ang Ginoo mo'y nagplano anim, balik din siya. Kita wa gyud klaro. Bisag nahibaw na ta nga pulong nas Ginoo, gisuwat na ginadihas Bible, ato pagyong pangitaag excuse. Og mao nay hinungdan nga murag galisod ta pagtagamtam og kaluwasan, bisa na lag kaluwasan aning COVID, kaning pandemic, simple ra man gid unta kayo ni, maguwang ra manig jutay sa Subaw, pero galisod gid ta og luwas nato. Ngano man kay gasalig na tag maayo sa atong abilidad nga tawhanon og wa na ta mosalig sa Ginoo og sa iyang mga pamaagi. Questiono na gid natog maayo. Maobitan na si David sa unang pagbasa, nagplano pod to siya nga magtukod og simbahan, templo ba para sa Ginoo. Nya gi pahibaw siya sa Ginoo, pinaagi ni propeta Nathan nga ikaw nagplano ka nga maghimog balay para nako, mamatay raman ka, matud pas Ginoo, ilubong ra ka tupad sa imong mga kaliwatan. Ako maoy magplano, ako'y magpili kinsang tawhana ang mutukod sa imong templo or sa akong templo. Unya, wa ko'y plano nga ikaw mo'y mutukod, usa sa imong mga anak
Nya ang gipasabot ani kinsa man? Jose. Kinsa may anak ni David? Wa mo kibaw? Kusga? Nawa lagi jud kibaw. Si Jesus, anak ni David. Nganong anak man ni David? Kay si Jose, anak ni David. Ang pasabot anang anak ni David, kaliwat ba? Naa sa iyang lineage, naa sa linya ni David, harianong banay ni David, the kingly lineage of David. Nya si Jesus naa diha, kinsa may link ni Jesus na si Maria, di man siya lineage ni David, di man siya makonsider, laki man mo i-consider. Kinsa may iyang link ni Jesus? Si Jose. Pero amahan bagid ni Jesus si Jose biologically? Dili, gitawag siya og foster father. Kung baga, sinagop ra ni Jose si Jesus. Gisagop lang niya ba nga isip yang anak, pero di gid siya biologically anak ni Jose. Kinsa man ding anak si Jesus biologically? Ha? May kamausan mo mutubag eh. Kinsay biological parent ni Jesus? Wa gilain ang mahal nga Birhen Maria. Siya ra gyud maoy biological parent. Kay siya may nagmabdos ni Jesus. Kinsa may papa ni Jesus? Way lain. Ang Diyos Amahan kay mao may mipakunsad sa iyang gahom ngadto ni Maria pinaagi sa Espiritu Santo. Kanang gahom sa Amahan, gahom sa Dios mao na ang Holy Spirit. Nya the word of God is Jesus. The power of God is the Holy Spirit. Mao to ni kunsad ni Maria. So ang biological parent ni Jesus mao ra gyud si Maria, pero kay ang Ginoo man say nagbuot nga mahimo niyang amahan si Jose by adoption, by fostering, nahimo si Jesus nga linya ni David. Kita, unsa man ta? Linya ta ni Jesus o dili? Linya sa taniya kay gitawag naman sa ta by virtue of our baptism nahimo pud tang mga sinagop nga anak sa Dios. Sinagop ba? Sige, lingian ang imong tupad diha. Ing na kaliwata ni Jose. Kaliwata ni Jose. Mag-celebrate ta siyang birthday kay papa nato si San Jose. Nganong napapa man nato San Jose? Kay gibunyagan ta sa ngalan ni Jesus nga iyang anak. Kanindot no? Ang pangutana na lang karon, liwat batang San Jose? Nakana bang mutuman gyud ba? Way daghang pangutana sa sugo ni Jesus sa kabubuton sa Dios. Kaya ang iya sang inahan nga si Maria utrosan nga porting kusugang mutuman sa pulong sa Dios, gani gihimo pagid niya ang iyang kaugalingon nga sulugoon sa Dios. I am the handmaid of the Lord, be it done to me according to your word. Maunay maxim ni Kuan Santa Maria. Si San Jose way gisulti pero maorasad na ang iyang prinsipyo. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Kung kitang tanan nga binunyagan tibuok kalibutan ni ata aning maong prinsipyo, makasaulog yun ang kalibutan og kalipay og dako kayong pista. Nganuman, pagkaninduta sa sugos Ginoo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Pagkaninduta ng sugua, unyag na aroy drug addict moabot sa inyong balay, higugmaon dili. Nya mangawat pagyod, higugmaon dili. Ug naarong imong bana nagkuyog og ang iyang kabit, higugmaon dili. kung kanang sigig paningil ni mog utang unya nangural pagid sa imong agianan di nakakaagi,
imo nang higugmaon o dili? Kanang sigig panglibak nimo, i-post pa ka sa Facebook, nya dauton gyud kag maayo, unsa man higugmaon dili? Kanang anak nimong tapulan kaayo, porti pag yung dakuag kaon, bugo pagid kayo bisag module dili ka answer, unsa man na higugmaon dili? Kamo, congratulations. Kining pare nga sigig paningil og bayad sa slot, higugmaon dili? Nipalit na mo. Sige, manindog na ta.